Tinita mga kit. Taon pa. Opo. Shot. Idas gamak ah. Dugay na mag-inom man ng kirin mga kit. Mura na bito yung sabaw sa baka. Mananap. Uway! Alaw lingaw mga kit. Munang pinalabigar o sambugoy na rin. Pinabidyohan na yun sa mga panggoy na napita. Naghang pa yung mga lamion. Uwa! Kumaligaw. Takbalo mo langoy. Pas na. Ingat ka dyan palagi mga kit, no? Wag, kaming alon, no? Parang alon. Oh, mabigat. Ayan mga kit. Kita nyo naman ang alon rin mga kit eh. Ingat kayo dyan palagi, no? Bukong mo na. Shot na po. Saan gusto mo shot ya? Shot ka? Shotong ka na ko. Box baka. Ingat kayo dyan palagi mga kit. Mamaya na naman. I love you all. Mwah! Isa ko lalati, balik niya mag